dili matinuhuon og sa pagkadautan. Apan manglugmaw ang mga luha ug magkurog sa iyang tingog sa pagbungat sa mga mapait nga pagsaway. Siya naghilak tungod sa Jerusalem, ang lungsod nga iyang gihigugma nga diin nagasalikway sa pagdawat kaniya, nga mao ang dalan sa kamatuoran og ang kinabuhi. Gisalikway nila siya ang manluluwas, apan ginatanaw niya sila uban ang maluluyong paghigugma. Ang iyang kinabuhi maoy usa ka kinabuhi nga maantuson ug mapugnanon sa kaugalingon ug manggihuna-hunaon sa pagbantay alang sa uban. Ang tagsatagsa kakalag bililhon sa iyang mga mata. Samtang siya sa iyang kaugalingon nagadala kauban sa mga pagkahalandong langit nun. Siya nagasagakay sa tagsatagsa kasakop sa panimalay sa Dios uban ang labing malumong pagbati. Sa tanang katawhan nakita ang mga kalag nga nangahulog nga mao ang iyang katungod sa pagluwas. Ingon ini ang kinaiya ni Kristo nga ginapadayag sa iyang kinabuhi. Kini mao ang kinaiya sa Dios. Gikan sa kasing-kasing sa Amahan ang mga tuburan sa langit nung kaluoy nga ginapasundayag ni Kristo nga nagaagay ay ngadto sa mga anak sa tao. Si Jesus nga mahinuklugon, manunubos nga maluluyon, mao ang Dios nga nagapahayag sa unod. Ang pagpuyo ug pag-antos ug pagkamatay ni Jesus dinhi sa kalibutan mao ang pagtubos kanato. Siya nahimong tawo sa kasub-anan aron nga kita mahimong mga umalambit sa walay katapusang kalipay. Ang Dios mitugot nga ang iyang hinigugmang anak nga napun-an sa grasya o kamatuoran mianhi gikan sa usa ka kalibutan nga dili ikag-asoy ang himaya. Nganhi niining kalibutan nga nabulit og ginaagup-upan sa sala nga ginangiuban sa landong sa kamatayon ug sa tunglo. Gitugutan niya siya sa pagbiya sa sabakan sa iyang gugma, ang alampuan sa mga manulunda, aron mag-antos sa kaulawan, bugal-bugalan, pahiobson, dumtan, og patyon. Ang silot sa ilang pakigdait diha sa ibabaw niya, ug tungod sa iyang mga samad, kita nangaayo. Sudo nga siya didto sa kamingawan sa Getsemane og sa cross, ang walay buling nga anak sa Dios nagkuha sa iyang kaugalingon sa kabug-at sa sala. Siya kadtong nahiusa kauban sa Dios, mibati sa iyang kalag sa makalilisang nga panagbulag nga nahimo sa sala sa kinataliwad-an sa Dios ug sa tao. Kining pagtuaw sa kasubo milanog sa iyang mga ngabil, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako. Kini mao ang kahug-at sa sala, ang pagbati sa iyang makalilisang pagkadako sa iyang pagbulag gikan sa Dios. Kini mao ang nakasamad sa kasing-kasing sa anak sa tao. Apan kining dakong sakripisyo wala himua aron sa paglalang usa ka gugma sa kasing-kasing sa Amahan alang sa tao nga dili sa paghimo kaniya nga gusto sa pagluwas, dili ug dili. Kay gigugma sa Dios ang kalibutan sa pagkaagi nga gihatag niya ang iyang bugtong anak. Ang Amahan nahigugma kanato, dili tungod sa dakong halad apan siya nagaandam sa ighahalad kay siya nahigugma kanato. Si Kristo mao ang nahimong magpapataliwala nga diin pinaagi kaniya
siya makabubo sa iyang walay katapusang gugma sa nahulog nga kalibutan. Nga ang Dios ginapasiguli niya ang kalibutan kaniya kang Kristo. Ang Dios nagaantos kauban sa iyang anak sa mapait nga pagbakho sa tanaman sa Getsemani, ang kamatayon sa Kalbaryo og ang kasing-kasing sa walay katapusang gugma maoy gibayad sa bili sa atong kaluwasan. Si Jesus miingon, tungod niini ang Amahan na higugma kanako, kay ako naghatag sa akong kinabuhi, aron nga ako iyang pagadawaton pag-usab. Mao ang akong Amahan na higugma kanimo sa pagkaagi nga bisan gihigugma niya ako og labi pa. Gihatag ang kinabuhi ko sa pagluwas kaninyo, sa pagkahimong inyong ilis og kaligunan, tungod sa pagtugyan sa akong kinabuhi, tungod sa pagkuha sa inyong mga utang sa inyong mga paglapas. Ako mahal sa akong Amahan, kay tungod sa akong paghalad, ang Dios pagapakatarungon o bisan pa ang magamatarong kaniya nagatuo kang Jesus. Walay bisan kinsa nga makadawat sa atong hingpit nga kaluwasan, kundili ang anak sa Dios lamang. Siya lamang ang diha sa sabakan sa Amahan nga makahimo sa pagpahayag. Siya lamang ang nakaila sa gitason ug sa giladmon sa gugma sa Dios nga makahimo niini sa pagpahayag. Ang dili hilabwang halad nga nahimo ni Kristo sa kaayuhan sa nahulog nga tawo mauray makagsaysay sa gugma sa Dios sa nawalang katawhan. Ang Dios nahigugma sa kalibutan sa pagkaagi nga gihatag niya ang iyang bugtong nga anak. Siya nagatugyan kaniya nga dili lamang sa pagpuyo kauban sa mga tao, sa pagdala sa ilang sala ug sa pagkamatay nga ilang halad. Siya naghatag kaniya sa nahulog nga katawhan. Si Kristo nagpaila sa iyang kaugalingon uban ang mga tinguha ug mga kinahanglanon sa katawhan. Siya nga kaniadto usa ka kauban sa Dios, nagdugtong sa iyang kaugalingon sa mga anak sa tao tungod sa mga higot nga dili na mabadbad. Si Jesus wala maulaw sa paghinganlan kanila nga mga igsuon. Siya ang atong sakripisyo, atong magtatambag, atong igsuon nga nagadala sa atong tawhanong bayhon sa atubangan sa lingkuranan sa Amahan ug hangtod sa wala nay katapusang mga katuigan maoy usa nga kauban sa mga katawhan nga iyang giluwas, ang anak sa tao. Ug niining tanan ang tao mapauswag gikan sa kabungkag og pagkahisukkamod sa sala, aron nga siya makapasidlak sa gugma sa Dios og sa pagpakigambit sa kalipay sa pagkabalaan. Ang bili nga gibayad sa atong kaluwasan, ang walay katapusang halad sa atong Amahang langitnon sa paghatag sa iyang anak aron magpakamatay alang kanato. Maoy maghatag kanato sa hataas nga pagsabot kun unsa kita tungod kang Kristo. Samtang ang linamdang Apostol Juan nakasudong sa gitason, giladmon o gilapdon sa gugma sa Amahan ngadto sa nagakawala nga katawhan. Siya napunan sa paghalad ug pagtahod, ug wala makakaplag ug maayong pulong angay sa pagbungat sa kadako ug kalumo ni ining gugmaha. Siya nagaagda sa kalibutan sa pagtan-aw ni ini. Tan-awa kun daw giunsang gugmaa ang gihatag kanato sa Amahan nga ginganlan kitag mga anak sa Dios. Unsang biliha kini nga nahimutang sa tao.
tungod sa paglapas ang mga anak sa tao na himong minanduan ni Satanas. Tungod sa pagtuo sa matubusong halad ni Kristo, ang mga anak ni Adan mamahimong mga anak sa Dios. Tungod sa pagkuha sa kinaiyang tawhanon ni Kristo, nakapausbaw sa pagkatawhanon. Ang mga taong nangahulog gipasig-uli tungod sa pagkahitakip kauban ni Kristo. Sa pagkatinuod, sila mamahimong takos sa ngalan nga mga anak sa Dios. Ang maong gugma walay makatumbas. Mga anak sa langitnong hari, bililong saad. Ang balatbaton sa labing halalom nga pagpalandong. Ang walay tupong nga gugma sa Dios alang sa kalibutan nga wala mahigugma kaniya. Ang hunahuna adunay madaugong gahom sa kalag ug magadala sa panumduman ngadto sa pagkabinihag sa kabubuton sa Dios. Ang pagkanunay natong pagtuon sa kinaiyahang Diosnon diha sa kahayag sa krus, magalabi ang atong pagkakita sa kaluoy, kalumo, ug pasaylo nga sinambugan sa kasamahan ug sa katarungan, ug sa labi pang matinaw, maila nato ang dili maisip nga mga kamatuoran sa gugmang walay katapusan, ug ang malumong kaluoy nga labaw pa sa gipangandoy sa inahan alang sa iyang masupilong anak.